Dali ba ka mangluod sa Ginoo? Dali ba ka maka-question sa iyang pag-provide sa imong mga gikinahanglan? Dali ba ka makapangutana kung anong gitugot ni sa Ginoo? Nganong gitagaan ka na nga problema? Nganong gitagaan ka nga mga kabugaton? Daghan bag kalibog imong muna-una? O daghan ba kagipray sa Ginoo nga wala gyud niya gihatag pa siguro hangtod karon? Unya nakapangutana ka? Unya hapit na ka ng luod? Kung inana imong kahimtang karon paminaw higalig suon, mao nay paghisgutan nato sa atong devotional. May ngadlaw kini si Pastor John Encargas. Kung nakay Bible, please open your Bible din sa 1 Corinthians chapter 3 verse 1 and verse 2. And I, brethren, could not speak unto you as spiritual, but as unto carnal, even as unto babes in Christ. Verse 2. I have fed you with milk and not with meat, for hitherto you were not able to bear it, neither yet now are ye able. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Nasugdan ako ni sa isa ka illustration. Ang usa ka agila, known sila sa ilang pagka king sa tanang mga langgam. Sila'y pinakahadlok, pinakakuyaw, pinakabangis sa tanang klasing mga langgam. Tugod na sa ka sa abilidad nila nga mukuha og mga kanuno nila nga usay dagko pagani nila ilahang ihant no ilang kuhaon og tungod pud sa kahait sila mga kuko og sa pagkahait sa ilang kusgan sa ilang mga sungo, noon kay mga agila nga best gid sila nga mga hunter. Now kay balo ba ka nga ang mga agila ni agi pud sila pagkagamay pagka baby nga agila. Inigkapiso nila gikan silang shell, dili pa man sila pwede makalupad. Dili pa nila ma-enjoy ang ilang pagkaagila hangtod nga dili sila mutubo. Kinahanglan sa sila mutubo aron muligon ilang tiil, muligon ilang mga kuko, muligon ilang pako, ug muligon ilang mga sungo, ug pwede na sila makapanguha silang kagulingon gustong kaunon. Nang pasabot na ko dinhi, bisan tuod o gitawag na siya nga agila, kuyaw na kayo iyang pangalan, pero kinahanglan sa siya mutubo aron muligon siya o diha niya ma-enjoy o mapahimuslan ang iyahang design ng isip usa kaagila. Kaya kung hangtod dili mo tubo ang agila o mature ang iyahang lawas, ang iyang mentality, dili gid niya ma-enjoy o mapahimuslan ang iyahang pagkaagila. Gusto na kong sabto ninyo ngayong ingunana po ang atong Kristohanong kinabuhi. Pagkatao ni mo sa pamilya sa Dios, gitawag na kag child of God. Gitawag na kag more than conqueror, victorious na ta tungod sa blood ni Jesus Christ. Daghan nag promises ang Father para sa imuhang kinabuhi kay anak na gud ka sa Dios. Pero dili automatic nimo ma-enjoy ang imong pagka-Kristohanon, ang imong pagkaanak, tungod kay kinahanglan pa kang mutubo, kinahanglan kang mo-grow, kinahanglan ka spiritually ma-feed ka sa insakto nga mga feeding aron mutubo ka. Sadyang muhamtong na kasi yung pagkakristuhanon, diha na niyo ma-enjoy ang pagkaanak sa Dios, diha niyo ma-enjoy ang imong mga potential isip usa kaanak sa Dios. No, si Paul nagsulat siya din sa member sa Corinthian Church. Gani isa sa problem sa Corinthian Church tungod kay naa sila yung mga immature nga mga attitude. Wala pa kayo sila mag-grow silang spiritual nga status. Munaingon si Paul sa verse 1, and I, brethren, could not speak unto you as spiritual, but as unto carnal. Ingon si Paul, abin yung mga kaigsunan, dili tamo pwedeng istoryaon sama sa mga hamtong nga mga magtutuo. Tungod kay dili pa mo makasabot, kaning spiritual nga term, pasabotan ang mature nga believer. Ang carnal po nga term, usa ka immature nga believer, baby pa ba? So ingon si Paul sa ilaha nga, kung kumbaga atong sabton, indirectly ang gipasabot ni Paul nga, makigsuunan ko sa Korinto, nganong hangtod karon wala pa man mo nitubo. Taod-taod na mo kong tinudlo ninyo, wala mga pun mo ni mature. Ang edad lang man ninyo ang mitubo, pero inyong spiritual nga pagsabot, maura man gihapon, baby raman gihapon. Diyan ang epekto nini sa verse 2, ingon din si Paul. I have fed you with milk and not with meat, for hitherto you were not able to bear it, neither yet now are ye able. Ingon si Paul, ang akong pag-deal sa inyo ha, binata sa inyo, di sa tamo pwede tudluan ang imang butanga, di sa tamo pasabton ang imang butanga, kay dili pa mo makasabot.
So si Paul din hinag-adjust siya sa status sa Corinthian Church member. Napasabot din nga ang pag-deals ni Pablo sa ilangan tupas binata, no? So makita na to din ni ang reality nga sa Christian world di ay naagide ay bata pa nga mga believers, napoy hamtong na nga mga believers. Hinumduman na to sama sa agila. Dili ni mo ma-enjoy ang full potential sa imong pagkaanak sa Dios hangto dili ka mo grow. Now the same is true sa tong spiritual life. Nganong dili mahatag sa amahan ang mga gipray ni mo nga dagko kay mga butang, kay basin isa sa rason, dili pa kakabalo mo handle ni anak. Baby pa ka spiritually. Ang imong gipangayo dagko kay tanan, pero imong kapasidad spiritually ubos pa kaayo. So dili gid ihatag sa amahan ni mo. Mura ra guna kung nakay bata nga 5 years old, kung mangayo siya og motorcycle, tagaan din og motorcycle, dili man gyud kay madisgrasya lang siya. So ni mga butang nga dili mahatag sa atong amahan sa langit nimo, kay dako ra ka ito unya imong spiritual level dinhi lang gihapon. So kung gusto ka mo acquire og dagko nga mga blessing, dagko nga mga butang, kinahanglan ka mo grow, mutubo sa ka spiritually, ipakita sa nimo nga responsible na ka sa ligan sa mga dagko pod nga mga butang. Kaya hangto dili ka mo grow, gagmay ra gyud ang ipanghatag sa amahan nimo. Og usahay gani makita man nato nga ang mga bata luuran, dali sila magluo, dali sila mohilap, dali sila mo question dayon. Inahana pod ato attitude usahay. Tud kay di ta kasabot nganong wala gihatag sa amahan atong gipangayo, nganong naay mga challenges sa kinabuhi, dali kita maka-question, dali kita makapangutana nganong gitugot niya. Ang reason di ay wala ka mitubo isip usa ka Kristohanon. So unsaon man nga mo grow ka sa Christian? Number one, ang right feeding sa Word of God. Ang spiritual food sa imong soul, ang Word of God. Pero dili ta nang spiritual food makaayo nimo. Be sure ang kamatuuran, ang Word of Truth, ang mga pulong sa Ginoo nga subay gyud sa insakto nga pagsabot mo'y imuhang madungog. Kay kung dili mao nga mga pulong imong madungog, poison ka na sa imong body. Makahatag nagsakit sa imong spiritual nga body. Mora po na nato kumukaon taghugaw nga pagkaon, masakit ta. So kung ang ikaw na nakas Ginoo, anak nakas sa Dios, mukaon kag mga dili mao nga mga spiritual food, mga poison, makadaot ni sa imong paggrow as a believer. So dapat right food, right milk, right meat, right Word of God ang imuhang ma-intake daily. Hopefully kini nga devotional na to daily makatabang niyo sa pag-grow as a child of God. Kung na kay mga further questions, pwede ka mo message na to, o kung nangita ka church somewhere sa Cebu City o somewhere sa Lapu-Lapu City o bisan asa nga part sa Pilipinas, pwede ta makahatag og referrals nimo, mo message lang ka. Mag-ampo ta sa katapusan. Ginoo, salamat Lord nini nga message. Salamat Lord sa pagpasabot na mo Ginoo that we need to grow Lord spiritually. Aron Lord ma-gain, ma-acquire na mo Lord ang mga dagko ng mga butang. And Lord, pasaylo ami sa panahon nga naguna among mga reklamo, among mga complaints Lord, mga questions Ginoo. And Lord, sorry kay na-question na mo Lord imong wisdom o imong grace. Ginoo, tagay mig chance Lord mo grow me. I-feed me Lord sa sakto nga word, sakto nga mga pulong Ginoo. Aron Lord mo grow me o makita na mo ang tinuod ni mo nga mga promises. In Jesus' name, Amen and Amen.